Oh. Ay. Nana. Lawan man him kung anak po, man hikaron. Mani siya. Mao ni ang mga uyuan ni Cookie. Yeah, mga gwapo, Ayaan. mga gwapo. Oh, nara si Ate. Mga gini mama ni Ate Grace, ni Grace. Oh. Mao gini ang tinuod nga pamilya ni Cookie. Mao ni siya tinuod nga pamilya. Katong sa issue nato murag dili to sila tinuod nga pamilya. Okay. Wala lang namo na siya gi kuan ba kay mula ka magina siya pero amo gina siyang gi-monitor. Oo. Asa na siya daghan mi ka monitor kay daghan mi ni kaliwat kun ni Ikanay. amo ang kuan. Kami pong kaliwata, madam, nalipay mi nga naan ninyo. Kay inyo pong giayaw og tagad, inyo pong gibistihan tanan, wala mi kami magtapok mi nga parente, wa mi kasaway dire ninyo. Pasalamat yun mi. Kanang Klaro kay nang gina. pasalamat gid ninyo Dairos kay. Nga Kanang inyo bud siyang giilang nga kuan ba. Unsa man gid nga siya. Mula ka man jud naman magikuno siyang indairos ninyo dai. Mani man jud siya. Ingon siya. Mana siya doon. Atong dispiras ko ayaw paglakaw kay Alungan mo sa sadong. madto na lagi ta. Sus karon kay may mahangyo man siya. Mangga madto lagi ko ilang indairos og ka. Lagi. Ako nga. Sige ha, balik ako kita ka plate. Kumatay di ka makauli dayon na. Niyan na tong adlaw na ngay nagkwarta gitagana ko na kwarta. Oh, nari man na siya. Gitagaan mo sa kong anak kay basin ko log diili mo kuan. Oh. Mana akong gihinan nga mo uli jud ka ha don. Pananghi dito ni Indairos ayaw paglakaw og dili ka kuan. Dili mutahod jud ka, dili gyud ka mo kuan. Kadang uban diha nga modala nimo ayaw na pagtagda. Ang ako man gud Kay amo siyang pugngan dito dili pa balakon lagi kay gusto ba namo nga makikistorya man kuyog bagay ito akong mga parente mga igaag. Umoy ako pong gihuwat kolba nga ang mismo jud ni Cookie kaliwat may mahatod niya diri. May mahatod niya diri. Dayon kanang manang magkasinabtan ta ka dito mo gud sa pikas kabalo ko nga dili niya kadobo pero mao jud nagsulti kay naaman jud koy prof digid sila kalimod nako. Kay wala lang nako gi-post ang video nga sila gyud mismo kay di man ko ganahan nga mo dako pa kayo samok na kay sa ngatanan. Mo dako pa kayo maayong isyu niya mas makuan man gud sila mas madaot man sila og maayo manang gikip na lang nako naghulat na lang ko nga karong panahon na nga kamo jud mismo ni hatod ni Cookie diri sa balay. Unya ang pikas kanang wala ko kabalo sa ilang desisyon ning ani kani inyuha naman kaning desisyon ang mga sanina ani tuwa man dito gidwal lang Ako giingnan nga basag dahil sa ina malapa ra na. sa ato pa dili na ta mo balik dito dong sure ka ayaw na gadto dito kay Daghan. magara mo pud na sila kuan. Bantay mo balik ka. mao na akong kuan dira diha ta sa mo balik ako pasabot ana ni si Cookie manggod bisag unsaon niya nga ingon nga di siya mo balik dito iya man hunahuna dili na to kontrolado dayon og ibalik na ko siya dito pagkita sa akong vlog once na mogtang na pud si Cookie kay PWD man gud siya wala gid siya sala pero ang iya man gud ibalik na ko si Cookie sa vlog dayon dito niya wata kabalo madto na po dito kay di man gid nato makontrol madto na po dito so another explanation daghang manggong mangita niya tinud anay Ay kuan lang gud pud di lang sa dali-dali on. mao gyud ang akong buot gyud ipasabot nga may gali na agita na kay kita diri. Ako noon sa pagdawat ni Cookie mawala ko income sa vlog or magkinaon sa mo pasali ko kay luna niya nga naa siya diri sa kong balay mo dawat ko nga tibuok gyud sa kong kasing-kasing. Moatiman gihapon ko niya naaray ko pirmi niya. Salamat kayo. Sa pagpangga nimo nilang Indairos niya di tuod jud og sa ila ang kuan kay sa uli man gid na siya oy dili lagi na ko Ana lagi siya to ning aging kuan. Kapangandam gani nga man kay sakay naman na di pa ko lagi hulat na pa kumukuyog na lang gyud ko kay usaw man gid na mo sa natos lang Indairos kung abot na po na dito niya wala joy ning kuan. Di man ingon nga ayaw di po ka na nga nag-apas ni sa kan wala wala ti wala ko ang amo na nga kabalo ko na nga siya dire dayon maayo ang iyang pagkuan ba nga dili ba pud nga inyo gid siyang gitratar nga inyong kaliwat Ti palangga jud kay nako si Cookie tinud anay jud na ang akong pag-atiman niya. Ang mga silingan kana sila dati nasuko sila pag ingon nila nga wala pa kan Gani. Kung gali na ti diaon ingon sila nga magdako pagali mong babag pinangita kay pakanon magdungan mo kan inyo nang wa pa kan. ito nang giingnan ngano man kang ingon man kang nga wala Ibagpag mo na sa God. ay nag-tutor nimo ay nana nay nag-tutor kay kato ganing pagpanawag gani sa terminal kay muli siya sa amoa na adyo nagdiktar niya ba kung diktador ay
ana jud ko nahilom ko manong dili man gud tagaag may iyang hunahuna nga siya may O, istorya. ana magod si Cookie, ang batasan ni Cookie, nakaila ko niya. Di ba, sayod man tatanan nga, tabian jud kay siya. Tabian jud kayo, bisag dili mao, di ba? Oh, dili, mostly dili mao iyang tabian. Kapag katabian, ana na siya. Once nga mauli siya dito sa pikas nga, nagtindog nga as guardian niya, dauton mi niya. Mo na magpabugno. Oh, Mo po. siya man. Oh, siya jud. Dito sa pikas, ug muli siya dito, dauton mi bisag unsay sulti niya, bisag dili tinod, basta lang kadapigan siya dito. If ever makauli si Cookie na mo dire, dito na pud iyang dauton bahin dire. So ako gibaliwala na ako kay tungod PWD siya, wala siya sakto jud nga di parihan nato kanang panghuna-huna. Wala ra na sa kuha. Pero na di lang ko katuo nga naabot ang isyu nga nato nga nag voice message, na ana ang kanang mga kanang video nganong ni post kog ingon ato kay giunhan man kog ingon dito nga kanang i-post kuno nila. Moto ni diretso ko ingon sa ako ang side nga kanang kuan nga kanang ako'y mo post dapat ani kay wala mo ko gibuhat nga dautan. Moto ang ka Cookie man gud ug unsay iyang storya dito dauton mi niya mao man gud akong atuanan. Museng. Nya Ay may bunta. nya ingon ko niya nga kanang idautan ko niya dito nga sige daw nako ka siya kasaban dili gyud ko mulimod anang mukasaba ko kay para raman nga matulid siya ba na naa siya kahadlok nga dili na siya mobuhat sa kanang man kung magtabi-tabi siya kay usahay man gud makit anak ko siya diri kanang bisag dili siya kaila sa tawo bag unabot diri dili taga diri musulod siya ba mo istorya siya sa mao na akong kabalakan niya mo nang ako gyud na siyang istoryahan kay para sa sunod dili na niya buhaton. Okay, ang kulang man gud ni Cookie, wala man ko ikasaway niya kay perting buutan naman ang bataa. Ang kulang niya guidance ra gyud nato nga nagdala niya. Mao nang dako mig pasalamat ninyo mga parinteha. Ako gud nagpasalamat po po ninyo nga ni ani mo Dugay nagka-istorya ra gyud gyud ko ta. dai, dugay ra gyud ko. Bisan si Manango si kay managisgot gyud dito. Salamat Ay, kayo. guys, sa istorya mo ibutang isa. Ako maigaga gusto jud mi magkuyog mi dire. Unsa man po trabaho man sila. Puro na trabaho Mga man. tura kita dito ka kanang way mga trabaho na ako tayo day. Ako usahay po lagi kay ikaw baron malakaw na ako ni. Malakaw na dito. Di mo gud na tayo. Nakaingon lagi ko imbis kamo nga kaliwat niya, murag wala man ko nadungog nga reklamo sa mga kaliwat ni Cookie dito man sa dili Wala kadugo. man may Ada pasagdahin na og mo ingon na pud na sila nga ang mga kaliwat basing ibaylo na pud reverse ang istorya bitaw nga kani si Rose gi kontrahan ra ba ni sa mga parente ni Cookie magtarong lang ni og man kadto kag yung nana base bugnaw ang una-una ginig baka ay na lang magtuo na basta kay kita nagkasinabtanay na ta. Ang ako na prove gyud nako nga dili sila tinud-anay sa pag-atiman ni Cookie. Nag-video man jud ko makakita man jud mo dili gid sila tinud-anay nga nag-love ni Cookie. Kay ngano makaingon ko, kay og tinud-anay ka nga nahigugma sa isa ka tawo suportado nimo ang iyang kaugmaon. Wala nila suportahi. Wala nila suportahi ang kaugmaon ni Cookie. Mas giuna nila ila nga makapangdaot sila namo. Pero adjust na lang lagi kay Nabitaw to istorya nga. mapobre ka og 17 years madato na siya naman gyud na mga nag- kasinan Guardian. mga Oo, bitaw. 17 Pero years kita na po siya nga nga guardian. mura Ano man tao makita na mo si Cookie muli napay sa ka-adjust. muli sa mo. Buslot taman sa sinilas. ma-adjust lang Oh, gud. buslot pa. tinuod gyud Napay first. distin niya nga murag kanang naabasa siya sa kanang ana ba dun lain ba ko nga mo na nag-atiman wala man siya gikahatag nga ug nag-guardian siya. Man kami dili man mi makuan anak kay amo man nagkatungod nga mo pa siya. So magud gipasanilaan din ako na siya gipakuan. Mulakaw magud siya no. Si Cookie magud mulakaw gid siya nga dili ta kapugong niya. Naagi siya iyahang. Bisa pag kinsa og mo ni mulakaw. Dili mapungan mo halar nagkalit ka. Pero bintahan lang kay pasabot magmulakaw. Ka ba magbayad siya sa Oh. ayaw mapag Pero Naanay kayo chinilas sa mga bago, mga sapatos. Sa tinuod bitaw. Nakadaog ko sa Beatmaster nga challenge sa Cebu. Sayod si Inday akong pamilya nga siya akong ginauna gipalitan akong sapatos, ang gipalitan kuanin mo akong ani tablet. way nako ka istorya nimo. Kabati man gani mo. Ate Rose ug si Inday, sila kabati man. Ang imuhang himan ug asa ka magpundo din na mo itapok. Oh, angay lang ka mobili ng bilisan silang manang lo. O gari ka magpirme dire imong sanina.
ayaw na pagbutang og sanina dito sa lang tower ron din na kamakadto di na baylo-baylo ang mga istorya. Ang amo lang Alright. nga si malingaw ra man gud na siya. Ang ako man O, lagi. nga malingaw siya sa inyong vlog. Ang kana, Dili Magod. siya kahunaw-na og lakaw sa lain. O dili man na papugong na ako ate. Maupo na sa amo adi. Na O kung dili na siya. kung masunod iyaha yun. Oh, di kita kapugong. Na. Ana gyud. Sa naman. Sige lang mo gwanta lang sa takay. Bag iyong ginamo nga. Do mag-vlog taron. Hala wa. Tingala namin nga nawala na ning duty na ning terminal. Na. Ate, maingon ang mga followers nga unsa ila nakita. Ilahang nakita limpyo na. Pero behind the camera ako ata ng sakripisyo, ako ata ng pagsabot adjustment. Dili naman ako na kay gusto na ako. Good vibes ra may permi sa Proud Pobre. Wala na namo gi-share ang mga problema ug unsa akong pagdala niya ning ana. Ang kini imbis taping na, imbis mag-video na, wa na ni surutoy ng terminal. Oh, natingala na mi. Ana Ana Joel. gingnan ko niya nga das cookie day. Ay, to ana ni sakay na sa van padlog mo labi. Mo na ni lakaw na. Pag istoryahan. May sa sit up na mi sa mga ikuan. Naamoy lakaw. Ikaw po dai gaswe. Oy. Sa terminal, nadto ko sa terminal, daghan kay niingon nga nalipay kay ini nga si Cookie na aninyo. Pero daghan kay mi naguol nga ingani karon nga naa daw gusto nga mubabag sa iyang kaugmaon. Mao lagi. Mo gina Ay kayo. Maingon sila kuha Dagay kay sila mo tambag ing ana. Pero ako sa iyo gipalapos kasi kay bungog ikaw grabe duha ka gabi hinilak na ko atong panahon na. Nagkuan ta mo dai pasagdahin na nag-chat sa kuno. Ana message ko dai. Pasagdahin na sila dai. Wala po na nagsandangan. Saon man ti paglihok. Sa asa mo na mabot. Ug unsay nakapuyo nako kay giingnan nako nga wala daw kuy katungod. O tinuod wala koy katungod. So nihilom ko okay. Wala kay magpunta. katungod pero naa kay gika share sa iyang na maayo ang iyang kalitang. Maayo ang iyang dagan Wala ko sayang kabalo, kung nahuna ba pud kana nila. lang ka na niya. Saka po hunahuna ning istorya. Na. Kana diha day, unsa may hunahuna diha patubaga. Oh, say una-una. Say problema sa barangay dali. Ayan na po suto yung asa. Say okay ra na. Unsa man imo nadungog, unsa man Yan, imo Oh. sa may mong isaan ni. sa may isaan. Ate Ros ni mo be. Nga magtinarong ka o. Unya, mangutana ko nimo. Pangayo pa sa ilo imong Tino- Ate Ros. Tinuod na ana, wala man na siya sala. Wala man na siya sala. Wala gid siya sala. Ang kuan no, ang nagsulsul niya mo'y saktong utok unta. Hinhigod. Dili medyo na ingon nga pag anhin na mo nang muan mi anang iyang kanula. Adili ti kabalo ko nga suporta kay mo sa kaumaw ni Cookie. Nana. Diri na ako nabati nga tinuod ang kaliwat nga nisuporta ni Cookie nako pero ang dito sa pikas nga ni angkon o guardian mangambot lang ko kay murag Naan niyo man sa- sila gaguba sa kaumaw ni Cookie. 17 years na siya nga. Akong mama namatay 8 years pa gani. Sige ginag-uli sa amoa. 8 years pa gid gikan pagkamatay niya. Nga Grabe 17 years na agi sa video ay wagi na akong Ako lagi pa